So, touchdown na ta sa tong grahe no. Nanami dire. Abot ako ra din abot kay. Hello go. Ito ni apa sa ni Bangilan kay si Buragan yan sira. Ito tag Bangila. Dire butang ang Bangilo dire para di Buragan ba. Ito na siya din sa Buragan. Og ngita sa tawag ano, ngita sa taga-istorya dire kay ngita sa taga-istorya dire kay wala istorya, mingaw kayo. Oh, mga bisdak, kau kanay mga bisdak dire oh. Shout out sa mga bisdak. Nami dire karon grahe. Naglasin sa wheel ko kay paano na? Sus, stencil na pod. Noon, kada tuig ron po ni. Kada tuig ka isa. Eh, harin nyo na po sa kuha na ni. Gumanan siya since oil. 4-5 buwan na isang engine. Kusog gini. Kusog ka gurudo.